Ebidensya nga musupalpal kuno sa pangangkon nga inosente ang prime suspect sa Silawan murder case. Gihuptan karon sa National Bureau of Investigation. Samtang mensahe sa messenger sa suspect alang sa biktima, gidelete kuno. Ano ang report? Taliwala sa mga komento sa uman, ilabi na sa pamilya sa 17 anyos nga prime suspect nga inosente kini og imposibleng magkahimo sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Gial kontra kini sa National Bureau of Investigation NBI 7. Kini base usab sa lig-on kuno nga mga ebidensyang gihuptan karon sa NBI. Gibutyag sa National Bureau of Investigation NBI 7 nga doon na sila gihuptan nga scientific evidence nga muribat umual kontra sa pagpangangkon sa uban nga inosente pa ang 17 anyos nga prime suspect sa kamatayon ni Christine Lee Silawan. Ang ebidensya giingong makapakurat sa mga tao nga may question sa kredibilidad sa pagsikop sa suspect. Makapawagtang usab kini sa pagduda sa katawhan kung inosente ba o dili ang suspect. Dili pa ibutyag sa NBI sa publiko ang ebidensya nga nakuha tungod kay isumiter pa nila kini sa prosecutor isip supplemental evidence sa kaso. You will be surprised kung may mga initial findings sa kami dito na talagang probably yung mga nagkiklaim na yung suspect is at his age na 17 years old siya is too innocent to commit that crime. Pero base dito sa initial findings namin, later on siguro kung malaman nyo, magbabago ang kaisipan nyo. Samtang gitugan sa NBI 7 nga nagpakarong ingnon nga laing tao sa social media ang suspect nga nakig-communicate sa biktima. Gisusi na usam sa mga investigador ang binayloay og mensahe sa suspect ug sa biktima. Nasuta sa mga investigador nga napapas na ang mensahe sa suspect apan nagpabilin ang mensahe sa biktima. Binabalidate pa dito sa Facebook. Oo. Kasi ang suspisyon namin yung bagong suitor ni manliligaw ni Christine na bigay ng ibang Facebook account, pwedeng the same suspect din. Nagpadayon ang investigasyon sa kaso o sa posibleng kauban sa suspitsado. Wala ipadaplin sa NBI kung aduna may kauban sa suspect nga mopatimaw o mubuluntaryong musaksi. Laing giklaro sa NBI nga wa sila mag-apas sa reward money tungod kay igo ra silang naghimo sa ilang trabaho. Yung mga nagkado niya we're after the reward, hindi naman para sa amin kasi trabaho namin yan eh. Na kahit walang reward, magtatrabaho kami. Yung reward para sa mga testigo, yung siguro bibigyan natin yung mga testigo natin. Padayon usab kuno ang ilang koordinasyon sa Philippine National Police alang sa higpit nga kasulbaran sa kaso. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.